Lang na. Kanang pagkaon nga nasa sentro. So, nasa sentro ha? Ha? Sibuyas? Bagal sibuyas? Dili. Dili pod. Dili pod. Basta nasa sentro. Sentro pod. Pagkaon nga nasa tindahan. Pasaman. Dili. Dili lagi. Oh, dili lagi. Basta pagkaon lang. Nasa tindahan. Ha? Purinti ka o purinti? Ha? Kuyawan mo. Ikaw, di ka lahat. Hindi na ba o sa pa iba? Ayaw ba talaga? Sa pa iba. Ayaw ko na nga. Hindi ko lagi natin. Ay, sige, tanay ko ba? Tanay ko ba? Ayaw, tanawa. Tanay ko ba? Ayaw, hindi lagi. Sabi, sa mga ginanay mong kwestiyonahan. Hoy, isangit ni. Isangit. Ikaw, isangit. Ayaw na, ayaw. Sige na, dali. Ay, sige. Sama. Isangit sa babaw. Isangit sa tindahan. Tindahan, tindahan, tindahan. Tindahan. Sama. Sama. Akit na, doon na. Di lagi mo. Punsa di mo. Di ayo sa talaga. Di mo. Punsa. Di mo. Sana ito tindahan. Sa babaw. Sabay sa babaw ben. Sabay. Apa na sila? Sila pa. Pasok lang sa sabay. Sabay. Sila pa. Pangan. Ha? Yo. Pahagan ni. Sige. Isa. Amahan sa sopas. Amahan sa sopas. Sabay. Amahan sa sopas. Pwede. Pero pauban na lang sa van. Bebe.